Japinoy o Japanese Pinoy band nga Sky Garden, ilabhian ang kalipay dihang na-release ang ilang latest single nga "Soredemo Kahit Na", nga ka-collab si Sparkle artist Jillian Ward ug nahimo sab nga kabahin sa GMA Prime nga "Pulang Araw". Ani ang report. 会いに行くよ。それでもまたどこかで会えたら。 Napuno gayud sa kilig kining eksena sa GMA Prime nga "Pulang Araw" ug mas mitatak gayud kini sa viewers dihang gitugtog ang latest single sa grupong Sky Garden, ang "Soredemo Kahit Na". Sumala sa Japinoy o Japanese Pinoy members sa Sky Garden nga sila Rio, Hiro ug Iwa, ilabihan sab ang ilang kilig dihang nakakollab si Sparkle artist Jillian Ward. 愛してるよ。それでも僕は君を思うから。 Well, sobrang talented. Lahat po nasa kanya po. All package na kay Jillian Ward. Released under Alt G Records and GMA Music, ang "Soredemo Kahit Na" ang ikatulong single sa trio. Una nang na-release sa miaging tuig ang "Cocoa" ug Enero karong tuiga ang "Historia". Actually, "Cocoa" tsaka "Historia" is based on my love story po. Pero this third single, "Soredemo Kahit Na", is not my love story po. Kahit sino merong situation ganto po. Buot sab sa trio nga makarelate sa Gen Z listeners. Ilabi na ang mensahe niini kalabot sa gugma. Kahit anong situation, kahit anong relationship, kahit anong challenges, Anong problema? Anong problema, pero our love is sobrang strong. Nagpasample sab ang grupo sa ilang newest single nga available na sa tanang digital streaming platforms. Pag-ibig ng lihim na nakaukit sa tala't langit na nananabik. 愛してるよ。それでも僕は Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. 行く。